Sayang sa akong utang, Lola. Imo naman di panghatag. Usaon nga bug-at man to dong. Maglisod man ta sa atong paglakaw. Ya, Lola, asa man ta to? Gabii na ra ba? Wa pa tay kaon. Gutom na kaayo, Lola. Naa may barbecue dong oh. Mas may kagpangayo diha dong. Ay, Magpalimos ka, Lola? Uy. Gusto. Suwayan lang nato. Tinuoy lang ta. Limsan ka, Lola. Parehas sa matang maayong lawas. Ay, suwayan lang gyud nato dong. Sige na, Lola. Igutom na kaayo ko. Anak, anak. Layo lang ta kung barbecue dong. Napaayo dong. Sige, Balik lang ta. sige te. Ah, ako na lang kuha na ni bayad ani. Tagaan na tikag duha. Salamat. Sige, okay na, sige, okay na te. Diyos lang mo na Te, kuha na te. Sige. Lingkod lang sa mo din te. Ako lang ihatag. Sige. Ah, Lola. Ano sa ha? Eh, ako ato dito. Pero naa man sila sige, Lola. Wala ka, Lola. Lola. Kita ko galing na ba? Babae nga nagkanta din. Nadumdum na akong diliya na. Hindi pa ka sa tingog sa. Amo ko musugod kay damo sa gawas. Sinilas naman ko. Sa tingali ta pasudlon kay uran raman nga atong gisul-ob. Nya magsinilas pa gyud ta. Wala. Mangaon na ta dong. Ay, tupad ko na mo, Lola, bi. Wala na. Aji, mo sa Lola. Oh, sige. Sige. Thank you, Lord, sa grasya nga imong gatag aron bihuna o thank you sad nga dunay mga tawo na luoy aron makakaon mi. Daghang salamat, Lord, sa mga grasya. Amen. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Sige na, Lola, ngano ta, Lola? Umalo na ako, Lola eh. At kinamot na ako, Lola eh. Alas. Ito ngayon. Like 16 na. Lo, mao mo to babae, Lola, oh, nagkanta ganina. Ah, ay kadto. Uy, buko-buko na mali atong nakita dong. Sayang nga eh. Ay, wala. Layo na. From underneath the trees, we watch the sky, confusing stars, the satellites. Ikaw, Carmen! Diha ka lang! Moingon gani kong ay paggawas, ay paggawas! Way magbuot nako kay ako'y hawd ron! Gara na ka ha, nag-anad na ka? La, pagpuyo diha, kauba ng imong mga alalay! Bahala ka diha, pagahi diha! Nag-anad ka lang! Karon, diha ka! Mura ka diha piniriso! Bahala ka diha, monay tambal sa imong ka ngilan og batasan! La, ala. Wa ba kas mamaminaw? Pagkatuy-tuy. Ay, kuyawan ako eh. Unsaon na lang. Maputbol kag di oras. Wa diha. Bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. Ah, I fell right wa, through no? the cracks. Sige, bye. Get back. Mayroon. Usab. Ikaw, Carme. Diha ka lang! Mao na ipago sa imong kamalita! Mura mo ko buang ani. Uy, ala. Na may tao. Oy! Kung mangayo kag hinabang, wa pa magmata ako mga amo oy, sayo pa kayo ron. Ako ni Oy Minggoy! Ablihin ang gate! Kinsa man ka? Ako lagi ni! Si Pauline, ablihi! Pulin? Pulin? Kinsa man Pulin? Si Pauline lagi! Ablihi sa ning gate! Ablihi aron! Makakita ka nako! Minggoy! Sakap! Oy! Ikaw man din na mamsa. Baot ako kinsang Pulin. Ngano di sa kataon di mamsa oy. Awa, nikita na kay ka. Wala lang yun ni mo ha! Hindi naman ang ko ni mo ablihin maglili-lili pa makadiha! Abli, abli ng Hello, tok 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 man sa kadiya. Dili pa sa kadiya. Ablihan na tika. Pagdali! Ablihi! Hay. Oh, nawa. Here you go. Hain mas, Tita Carmi. Tuwa siyang sinina. Bitaw na ito, bitaw dito day. Tuwa lang. Mura na sa bitaw kag tag-iya din eh. Lakaw. Gabusar ka na. Tuwa. Ikaw ha? Dugay kayo ko nimong giablihan. Init ba kay sa gawas? Imo yung kong gipainitan. Ang abi na kog si Pulin nga libat, nindag siya koy. Ikaw man day. Pare-pareha mo magtingog day. Ay, kung kinana ha, libat ka dyan. Gwapa ra nimong libat ah. Wa bitaw. Lakaw adtoa dito imong kuan, imong ana-ana. Siya na ana. Eh, ma'am, Ana-ana. Ma'am ba, ma'am? Unya unsa man ana ana? Kanang kuan ko close ba? Close. Ah, syempre. Toy usa anak mamo. Tuwa dito day. Anhi ko mo puyo. Hmm? Bakasyon kog usa ka semana ilang Tita Carmen. Sa ingon. Tahura ko ha. Sama sa imong pagtahod nila ni Tita Carmen. Ay giwi-hiwilan kasabot ka. Man-in ako gisulti nimo ha. Man-an. Usa may pagtuo nimo day? Bakasyon balbay bakasyonana ni dinhi. Usang ni Bagyo, Tagaytay. Kay anhi ka mo ba? Ay. Naku, sa ako naman day usa dili oy. Wa gini good manners and right conduct ning bayana. Maunang si Dong Ramil. Di gyud ganahan niya. Pero kuya kay kana si Day Pulin. Madibilok mi ana. Antan indota, parison kayo. Murag kape o gatas. O tarong nga Carla. Miss Carla Puch. Tarong nga na ha. Masami-sami. Nakuha na ingro no? Purot na ma'am ingron, kuko na nabilin. Pwede naman dito ma'am ha? Magwapa na dyan tiin. Magwapahi gyud na Carla ha kay dako gyud kaayo karog tip. Sa may tip. Tipan akong bakbak ma'am. House and lot. Gusto ka? Basi gusto kag boyfriend. Hi, Tita Carmi. I'm here na. Pauline! Hi, Tita. Sexy! Thank you! Oh, so nice to see you, Iha. Ah, sige na, Tita. Padayon lang na inyong gibuhat. Wow! Naaman di ay kay manicurista. Imported. Maghuhat lang ko, Tita. Hantod mahuman ka. Okay, Iha. Well, happy ta na, Day Carla. Hapit na mama dugay. Butang ta kahibutngan nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbut. Sa kahitasan. Nay, hain ka man.